guys, madong adlaw mga kandetag kapajas. Ay okay. Naputi man lagi pantat do. Puti kay ug ganta. Lami na yung kuwan kapadas kay alam bugnawa. Na sila kiya dari, silik sinawa-uwa pa man. Tago-tago mo na to. Tago pa man. Gama pa man. Ha? Gama pas kaya ang habay dak magwa si kiyag si Pitjoy. Si Pitjoy. Oh. Dapat tundan dia nagana nga lata na padung. Magwa ni bandinin na rin. Tundan. Happy birthday day ni Ate Flor de Lisa. Birthday ng Ate Monica ron. Flor de Lisa may tinadngan hanggang Monica. Nay, pala edad ni Ate Monica, Nay? Naglibag pa kung dadun kung adtos Valencia. Nami rabak na Litson Billy. Ay, Mga turi ka anja. ang gawin pala ko kumuha ko sprayer. Asa? Muha mo ka. Diyan, hamay gusto na nagkatong ganit. Oh, napakailan nito. Napa? Mga tukong gamay kay ang ikos taong ako rin magtunaw bang ibang nas konta Ang di. sprayer di pa naman. Di man nag-spray na kay inga na dun nas likod man. Nas Ang likod. sabay. No, that's divider. Susi. Kanta guys. Kung ka na Nagkaambog tundan. Kang kabe? Masalin, atong oras tundan na masalin. Adamod to. Alang bugnawa. Yung mga sa Teresa na imudan ni Asa, kaya ado ko dia. Usa tong garang ang galon. 2-3 na na. Gilaan kung di mo tibuok. Kurang na matatingin na binilani. Wala ka nga dito kung kayo. Dandan na. Alang bugnawa. Kuha na. Nagdugay man ito eh. Ako? Mm. Kahan no maya di kaya pila naman. Pagawat na. Senior citizen man ka. Bisag sitisig kay mauwa kang lapas kay piot ng ang daanan sa kuwan. Una na sa itong pila, si Ondoy may duty. Kasi ka ba ni mo? Kawas lalay muna doon si kami biki man naguban. Mas biki trabaho dia eh. Ang trabaho lagi dito gikan siya. Kapadung ako na kay lalay muna doon. Masak ang sambay, duman ako. Singkor man nila silil, lima naman kagagawad kaya ano man sila kursiga o piris. Diba? Mas na kursiga o piris. Ato rin lang, sabang na tayo ito. Kursiga o piris. May lahan man ko. Natalag kayo ng utang naman. Medyo utang naman. Nako. Sige, Kaya pop nagang dinang agbaho din naman ito i-download na eh. Utang tignan, gamay ka to. Utang utang na. Ngaha, naningilit na na Di, magbalansin ni kay- kurinting man ang kagitaplan man. Lagi mo, lagi na. Ang ikong karoon nga. Diyan sa padaylaing utang ni dyan. Nay, ang utang, 150 ka tong kabiliya. Sa 140 pilit o kinugay. 100 baylo. Kaya na may 100 din na bili. Ayaw katatay na. Di man kamukhaan na isang siyang eh. Dagang utang sa sabon. Patas na may baylo. Ang daming bukid. Hindi ka may sidaanan ni Jobe. Nagsusid mo gabi eh. Sausage. Sungkod ko ng mga bukid na. So, tubig. Madam, ang lalay bulpin. May ang. Madam, pero ang dali. Na. Manilayang bulpin. Okay, bulpin be. Da guys, na manamig paniud to. Dani palit pampus na nag maes panghimagas.
Mag-greet na kong happy birthday ate Flor de Lisa. Pila edad ni ate, Nay? Nay, pila edad si mong anak, Nay? Oh, mother. Oh, naman. Pila edad ni ate? Kita yun, no? 52? Grabe. Senior na natin. Kaya guys, sidan ni Enrico. Tila, aw. Isa ni? Pantat. Anak subo aja. Yan tag mais. Aw, oo. May problema na. Nay. Mugret pa big happy birthday sa kaya naghatag sa mong rep. Happy birthday ni mo, te. Salamat si mong kamaado na rin na mo. Dahil mais. Di man mag... Pututi, Aw, be. Ti na noon. Be, kutsilo bitaw, Patawag. Pangag. Kanta, guys. Nagdua-dua kung mga ito bakog kandi. Aw, kandihay. Valencia. Lami, albak kayo na eleksyon. Nga ba? Billy. Lako, wala. Bang ko nga. Kamusildig mo ito nga inita. Wala. Manjag na idakap. Tanggong. Mga ito lang inigado nila nanay. Mag-eleksyon. Uban ka? Uban. Hindi pa ka trabaho. Ikaw di. Bilin. Panhasin yung sipom. Ngayon. Ano ka man ang subag ko ni Hazam? Ano sa ko? Bihod. Nay. Dito mong anak ka ba di? Ano to ni? Kuan. Hindi break mo bunja. Ini yang dalam manok itu dah. 20 tahun. Kana, Nay. Happy birthday po, Monica. Tagaan pa ka naman itong lawas na nunay. Mga doon tanay mo sakit. Taga madung pangawasog. Taga agka-isip. Mga doon na tanay dyan sakit. Nagtagiantos. So, di ba mga rari? Umana! Umana! Ano ako na na? Ang doyan ko ma. Magtatay. Kasi nandun sa nito. Terus lagi terus gawas terus di sana. Nakaw. May taro to? Diba? Magtatay lagi dyan sa ganyan. Kasi mas pugod ko. Amang ko. Ato ka Japan third floor. Asa sa mga mga? Naligot alyano, Nay? Oh! Yan ang ipalit ng katanin, Nay. Nahigaan ka. Tira ang tira. Ang dami sa man. Pag-ilis na nina, Alexi, kaya basta kag likod. Mga isa do. Busog na po. Hindi. Ang bati mo ko. Tanas. Ado, hugaw-hugaw ita, bahag. Hagasan na naman na naho. Ilaw pa. Hinabit. Naamang kadalas siyang. Kanigikan nga bintang isa man. Ugit. Kamadan ba niya? Ano? Di ba? Kita may sila siya. Sama subo. Nagtanda mo na kasi ang forma sa una. Katang hindi na kita nga. Tagaan sa maayos nga ang tawag isa po. Ano nang? Tagaan darani. Hilaw. Ano nang gikan? Masang kikan to. Ngailanak-nak. Tihikpod. Hadapit. Hadapit. Dadag sako. Dagtog daw ka pag birthday. Di tilaog. Pinalit to nila. Ang damis po. Wow. Okay. Lahi na gani. Okay. Ano na? Bato. Ang paturo. Bato bukas ang may. Bihod na. Jarang tambol ka din yung tilapia ha. O kung ana. Di mamihod. Di mga anak mo na. Si An mag-harvest siya dyan tilapia rong Sabado. Asa di kitang pispan. Halos ibos silang bayan las tata. Yan mo pala ko. Ang prito. Di. Pispan sa una ba? Tunay daghang kabibi. Terus danau. Nabalitulog sa danaw. Na. Ang daghan nagsud.
120 ba itong kilo? Diakos, balin siya guys. Das ate da. Happy birthday te. Pila edad te? 16. 16 pero 52 dia ay. Dahil fashion dia. Fashion. Sino sa kwarto ka? 52. Tay surprise sa kwarto. Aba ba ito? Ito ko nung isang surprise sa kwarto. Be, may dyan gipahambog ti be? Nalisod. Na jadi ay. Lagi kalingawan na mo. Ay, sa. Yung man mo. Hoy! Wala na yung saan na. Uy, ingat dyan. Isa mo ah. Diyan kamera mo yan dyan. Ay, dili. Kami dyan. Decoration. Dada. We love you. Happy birthday 52. Happy birthday. Kajungit na. Ay, sabi ni pag... Wa naman mo sila. Pislet. Ano, di ka mao. Ano? No. Tagbay, di ka mao. Dara. Amo ang ipang suga de. Kasi ka ba? Magtugtog pa man. Mailen! Abay na no speaker! Say, lain og way tugtog. Wala inugway tugtog. Tato na ti picture ti anak kalingkod na. Bitaw ka video bitaw kaniyabay ko kala si floor kay wal diri ra siya dapat. Ang imong video Tugtog tugtog. na kayo mag-videos. Tugtog nimo ba? Tugtog na kayo mo. Kay mag-video siya ka Video bay sa ko na isa. lang na happy birthday. Ari ba ka? So. Oh, dahil po ning hila kay grabe man pag sounds di ay. Kayo na bro. Makahinamdam po sa mga honey my love so sweet. Kayo lang juga na bro. Ay, ako yung punta ko. Linis ako. Happy birthday! Ating guwapa. Charot. 52 pero mura pag eating. Charot. Katawa mas nini, kilig ka ni? Murag nas hotel ni ang kwarto ni no? Ang sabi nga si mong mami? Talsik maglaway ni. Kaya sa kana ko lakaw na ha. Hindi mo lagi tumban din na. Gitumba na ninig heart. Sabi kaya mga alata. Sa titalina. Ginanangin. Alam ko ako matutong ka. Lagi request ka mo ko. I hope we can. Lindo mo siya nakabot. Magkakabot. Happy birthday to you.